Entong, neneng. Palangga to mo kaayo. Taman ingat. Iyong buhaton para sa inyong kaugmaon. Sagot sa may tabo, makita rata. Ayo-ayo mo, ha? Bubuhaton. Siya rin ako. Isit, dili man ni para namo, para maninimo. O, nagikalisod ninyo siya ba? Ang inyo ang gusto mo imatuman. Ang ako na mga pangandoy. Isit. Karon, kasing-kasing na ako ang matuman. Isit, paminaw ako. Ako imong amahan. Amahan! Dito ko nagdako kay Lola. Tigbuok kinabuhin ako, wa ko'y na ilang amahan. Ug labaw pa sa tanan, wala ko'y giilang dautan nga amahan. Ayaw lakaw. Ayaw lagi lakaw. Anak ka, hindi man gusto ni Pogi ang nahitabo. Mariho na lang silang tanan. Paminaw na na ko. Iset! Paminaw na. Paminaw, Iset! waragot una. Paminaw! Iset! Ablin eh! Iset! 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 Ablin! Is angry. Angry. Please wait. I'll talk to Iset. Iset! Ablin eh! Iset! Iset! Ablin eh! Hindi mo ablan. Bukon ko ni puntahan. Man, ikaw na yung mag-ibaw mag-abit-abit dito sa akin. Ako na yung bahala. Iset! Iset! Abrihin ni Day kay kita na lang mag-istoryahanay, ha? Iset! Iset!本部はこちらの要請に応えられず、鈴木将軍から直ちに駐屯地を開放する指令をすぐ受けるとのことです。Iset, de. Sigurado ko. Di ako gusto nga mag-ipon ng sa balay. Gusto ko muuban sa imo. Kay bawo ko nga si tatay nagsumuha itong mga hapon, maunang na sakpan si Bikay o si Father Silvio. Duroy, kinahanglang masalbar gyud dayon nato si Bikay. Tungod kay patyong gyud na siya sa mga hapon. Duloy! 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 Oh,
Dahil mga hapon, mga paingon na dito eh. Anong nakaibaw man sila dire, ng mga bakang? Ang sundan si Iset. Kaya may tato yung mga hapon. Ayaw na! Sasko na! Ayaw lagi! Pila kahapon? Ano ko po? Kung sa distansya. Yun lang. Nunong, mga tao. Tara! Wait for signal. Okay. Huwat sa signal nako. Dito ka sa atubangan. Huwag magpuputo! They're all dead. Huwat mo na! Pili sa imong amahan. Na mo dapig sa mga hapon. Kaysa atong nasod. Sa luwami. Dibayin mo ulit.我々は何人かの囚人を倒そうと思いますが、すでに監獄はいっぱいです。処刑しましょう。
そうすれば許さん。主人をこれ以上殺してはならない。俺がここにいる以上、その約束は守ってもらう。分かったか？彼らがいるインジンはKinahanglan, masalbar nato si Bikay sa dili pa mo abot ang kadlaw. Paminaw mo. Atong tungaon ang atong grupo. Kita nulog. Masa sumpah. Ikakuha nato ni Bikay. Ato na ta mag-abot sa garison. Tuloy ka na po. Ako, Ando, nasuba mo. Can I gift remembrance? Put my heart.